pulis ng himagak nga milugos og kalima sa usa ka minor de edad nga dalaga. Kusog nga mga bagyo ug huwaw ang masinati sa mosunod nga mga bulan tungod sa pagsulod sa strong El Nino. Bodega sa Tabuk, Mandawi ug laboratory sa San Carlos University Main Campus gialarma sa sunog. Mga kaso sa dengue misaka, dakbayan sa Sugbo adunay labing daghan nga biktima. Duha ka notadong tulisan nadakpan sa kapulisan. Giauhag sa pag-ila ug pagpasaka og kaso batok kanila. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Mga kusog nga bagyo ug huwaw ang masinati sa nasod sa musunod nga mga bulan. Gumikan sa El Nino, posible nga mamugna ang mga super typhoon sa Pacific Ocean. Ang dagan sa panahon gisundan ni Andrea Patenya. Gipaybaw sa OIC sa Pag-asa Visayas Engineer Oscar Tabada na nagsugod na og transition ng El Nino nga nasinati karon gikan sa pagka-moderate ngadto na sa strong El Nino. Mato ni Tabada nga bisan og dunay mga pag-uwan-uwan, nagpabilin gihapon ng El Nino nga mulanat pa hangtod sunod tuig. Iyang gipasabot nga ang mga pag-uwan karon gumikan sa Intertropical Convergence Zone nga mulanat pa hangtod Miyerkules sunod semana. We expect mga sunny in the morning and then it become cloudy with light to moderate rains in the afternoon or karong evening. Karong adlaw yung manugma. But Friday, adto na siya sa Wednesday, we still have mga light to moderate rain but times doon na sa tayo mga heavy downpour. Mato di Tabada, human sa epekto sa ITCZ, mubalik na sab ang grabing kainit nga nasinati. Gani, sugod Oktubre hangtod unang quarter sa tuig 2016, masinati na sa Sugbo ang drought. October mag-drought, November, December, and then January, February, March, mga na say drought. So pasabot na to sa drought way below normal for at least 3 consecutive months with greater than 60% than the average ang iyang deficit. Base sa climatological calendar sa Pag-asa, doon na pa'y siyam ka mga bagyo nga musud sa Philippine Area of Responsibility sa nahabiling mga buwan sa tuig. Ang website nga AccuWeather mibutyag nga posibleng 11 o mas labaw pa niini ang gidaghanon sa super typhoons nga muporma sa West Pacific Ocean karong tuiga. Matud pa, pabor ang pagkamugna sa super typhoons karon tungod sa El Nino. Matud sa report, buwan sa Nobyembre o Disyembre, posibleng magsugod og sud ang super typhoon sa nasud tungod sa hanging amihan. Tubag sa Pag-asa, di pa sila kasulti kung pila ka super typhoons ang musud sa nasud sa nahabiling mga buwan, apan dako ang posibilidad nga mas mukusog ang mga bagyo nga musud sa PAR tungod sa El Nino. During El Nino years, doon ay mga less ang iyang number of tropical cyclone na musud sa Philippine Area of Responsibility, but it is, o doon ay musud, it is very destructive niya kusog kay intensity. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenya. Misaka ang gidaghanon sa mga kaso sa dengue karong tuiga. Ang Cebu City maoy adunay labing daghan nga reported nga kaso. Diin tulo ang namatay. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Andrea Patenya. Dito tas gihulngan ang municipal rather city mayor gud mismo. Ideklerar ang dengue outbreak sa barangay poblasyon lungsod sa gihulingan Negros Oriental, human miabot sa kapin 30 ang mga kaso sa dengue sa maong lugar, sudlang sa buwan sa Hulyo ug Agosto ning tuiga. Gipaabot na lang nga pirmahan ni DOH 7 Director Dr. Jaime Bernadas ang maong declaration aron mapaubosab sa state of calamity ang maong dapit. Gawas sa Negros Oriental, misa kasab ang mga kaso sa dengue sa uban pang lalawigan sa Central Visayas. Sa talaan sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit Conresu 7, miabot na sa 3,649 cases and 19 deaths ang dengue statistics sa rehiyon gikan Enero 1 hangtod Agosto 29 ning tuiga. Mas taas kini og 9.8%, itandi sa 3,323 cases and 13 deaths nga natala sa susamang period sa miaging tuig. Ang dakbayan sa Sugbo gihapon ang dunay labing daghang kaso sa dengue nga nakatala og 633 cases and 3 deaths
deaths nga gisundan sa lungsod sa Sagbayan, Bohol nga dunay 148 cases and 1 death, Lapu-Lapu City nga dunay 137 cases, Tagbilaran City nga dunay 119 cases ug Dumaguete City nga dunay 114 cases and 1 death. Mato ni Resu Head Renan Simafranca, ang pagpuli-puli sa uwan ug init maoy usa sa mga rason kun nganong nagkadaghan ang mga labuk nga maoy nagda sa virus nga dengue. Nakakontribute ang weather condition na to kay considering sa presence sa mga containers, no? Mga artificial water holding container, lata, mga botilya, plastic, styrowares, no? Mga used tires, uwanon, upundon tubig. Ano to yung mga posible nga breeding sites sa lang. Gawa sa dengue, uso sab karon ang conjunctivitis kun piskat. Gani, miabot na sa 11 ka mga pulis nga gipang-assign sa pagbantay sa APEC ang nataptan niini. Mato ni Simafranca, katag-katag ang mga lugar sa infection ug wa kini na confine sa usa lang ka area. Duha na lang sa mga pulis ang padayong nagpaayo samtang ang uban nakabalik na sa pagtrabaho. Naayo na sab ang APEC delegate nga gipiskat. Matud sa Rescue 7, usa sa mga hinungdan kun nganong misiaw ang piskat karon mao ang grabeng kainit. Kung inaron dry spell or init, medyo ang ato pong mata mag-uga, ma-irritate, sige taglugod. It so happen atong kamot contaminated sa katong virus o kagaw nga nakakos sa piskat, mo na nga matakdan na po ng mata. Kung makasinati na gani og pagpangatol, pagluha-luha o paghapdos sa mata, magpa-check up dayon sa doktor ug di magbuot-buot sa pagtambal sa kaugalingon. May uban nga butang ag-ihi na dili na maayo nga magpataka og butang, no? Worsen na hinuon ang kondisyon sa mata. Ano nga pakonsulta lang yun sa doktor para masiguro. What's yung worst case scenario na sir if yung pasagdan? Kung pasagdan siguro basin og na mga scarring sa imong mata niya kanang mga scars maka-cause na sino kanang mga sa imong eyesight apektuhan na. Gihimakak sab sa resu nga makatakod ang piskat kung mututok sa laing mata nga gipiskat. Matud pa, kinahanglan ang direct contact aron mabalhin ang virus. Sa laing bahin, gawa sa piskat, nakatala sa bang resu ug unom ka kaso sa hypertension sa mga pulis nga na-assign sa APEC apan wa ra hinuon kini miabot sa kritikal nga kahimtang. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenya. Duha ka alarma sa sunog ang gitubag sa mga bumbero sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi ganihang kadlawon. Nagsunod sa aksyon, si Ryan Sorote. Pasado alas 3 kining kadlaw, namatikdan sa mga residente sa Piswico Street sa Parangitapok, Dakbayan sa Mandawi ang bagang asugikan sa propiedad nga gipanag-iya sa pamilyang Caballes. White House na compound og dihang gisusi sa mga tag-iya, nagkayo na ang sud sa ilang bodega, gadunay mga karton og scrap, suway pang gitabang sa mga trabahante ug kayo apan nakakatap na kini. Kanang gipaw sa ako magawa nga anak, si Kate, patlang ka nilang ginom niya para dili makakatap pang pero okay magyapay kung dili man kahoy. Naabot dayon ng mga sakop sa Mandawi City Fire Station og sud sa pipila ka minutos nakontrolar ang kayo din nakatabang sab ang nagpalibot nga firewall. Distansya sab sa ubang mga balay o establishmento ang nasunog nga bodega. Gituhuan nga nagsugod ang kayo sa kani opisina nga gihimo nilag tambakanan. Og problema sa linya sa kuryente ang gituho ang hinungdan sa sunog kay dugay na ang maong bodega og mabuntag lang dunay tawo sa compound. Mapasalamaton ang pamilyang Caballes sa ilang masilingan nga daling nakamatiod sa aso o sa pagtabang sa pagpagawas sa ilang masakinan nga naa sa compound. Wala na kayo kay pag abot sa namo diri, itabang sa mga residente naablir sa gate, yang ilang sakinan ipabantil sa gamay dito para makasud ang fire truck. Sa pagkutlo ning balita, gibantayan pa ang lugar sa mga bombero tungod sa hulga ang ngamos sila o pakini ug balik tungod sa kadaghan sa mga karton o uban pang mga flammable materials nga naa sa bodega sama sa mga pintal.
Pasado alas 5 sa ganihang kadlawon, nakadawat og tawag sa telepono ang kabumberuhan sa Dakbayan sa Subo nga dunay sunog-sud sa University of San Carlos main campus. Matod sa gwardya, doon na sila nakit ang aso gikan sa usa sa mga laboratory sa gibantayang universidad. Wa pa matino sa Parian Fire Station kung unsa klase sa laboratory ang nasunog nga dali resab nilang natabang. Gisusip kung unsa hinungdan sa maong hitabo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Mga vans nga gisakyan sa mga delegado sa APEC nalambigit sa mga aksidente. Samtang gingong dunay mga habal-habal drivers nga mag-overcharging kung masakyan sa mga delegado nga manglaag og gabii. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Sukad nagsugod ang APEC meetings dinhi sa Sugbo niadtong Agosto 22. Base sa record sa Cebu City Transportation Office kung CCTO 7 na ka-APEC vans nga sakyan sa mga delegado ang nalambigit sa aksidente. Matod sa acting head sa CCTO nga ang maong mga vans dunay nabag-id na dumbol sa taxi ug motorsiklo. Ang upat niini wa na maabot sa ilang buhatan. Human na sitol ra samtang ang tulo under investigation sa ilang buhatan. Nasayran nga ang maong mga aksidente wa nahitabo sa ceremonial route kay human mahatod sa mga driver ang mga delegado. Muti pa sila sa laing dan aron mamahuway. Hindi man sa nato sila ma-hold in the sense nga na man sila appointment sa pag-adto sa mga heritage sites. Ato sila og San Miguel, Dusmadawe, Magellan's Cross, Santo Niño, sa Parian Heritage Site, dito San Diego nga sa Mabini area downtown. So ang atong gibuhat hatagan nato sila preference sa pag-agi. Why special APEC plates ang maong mga vans maong wa sila special privilege? Bisan minor lang ang aksidente. Di nila mahold kini sanglit nagpadayon pa man ang APEC meetings. Atong masabot di kayo sila maswito sab sa dan hours kay tungod dili sa taga diri ang mga drivers mga taga Manila. Akong na-inquire, ang uban dito sa Subotel nakabilit kay daghan kay vans dito Galinya. Unya mga Tagalog man so ang gibutan na dito dahil nila na engage kontratahay sila dito sa Manila nya mo na ari. Wa hinoon gikumpirmar ni Gyalon nga dunay mga delegates nga mogawas sa gipuy-an nga hotels. Panahon sa kagabhion ug musakay og habal-habal. Apan duna siya'y nadawat nga report nga mo-overcharge sa plitihan ang habal-habal drivers. Alang niya nga kung gusto kining maundang ang gihimong overcharging sa mga habal-habal drivers, gitugyan niini ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang maong issue. Ang mandate sa Cebu City Transportation Office is only with respect to implementation of traffic ordinances. So ang atong Biblia ini ang Traffic Code of Cebu City. So in terms of habal-habal, ang jurisdiction gyud ana ngay Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ngano man sila man ay mo hatag whether or not pwede ka makapabiyahe og public transport. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Petition alang sa pagpameno sa plitihan dili daling mahukman tungod sa unstable nga oil prices. Samtang walay mahimo ang gobyerno sa mga habal-habal nga nagpatuyang og pamahal sa ilang plitihan. Ang reklamo giaksyonan ni Andrea Patenya. Magtulo na kasi mana nga wa paagi og mga jeep de pasahero ang Dan San Jose de la Montaña o St. John Paul II Avenue tungod sa APEC meetings. Bugtong habal-habal ug taxi lang ang masakyan sa mga pasahero. Mga driver sa habal-habal gireklamo nga mipahimo sa gihimong rerouting tungod sa APEC meetings, pinaagi sa overcharging. Apan matod sa LTFRB, di masilutan og overcharging ang mga habal-habal drivers tungod kay way regulasyon nga naglatid sa pag-operate niini. Gawas niini, di usab makapasara sa safety ug convenience standards alang sa public transportation ang habal-habal. Hindi po na sila ma-issuean ng franchise. Kay safety and convenience din na sila kapasal. Yan ang di siya kapasal. Tungkol sa two wheels naman na orang kay murag dili gyud. Matumba-tumba na sila ina na dili. Ano siya. So if ever sir, munang kadang registration na sige ra niya siyang private.
Gawa sa traffic violation, mahimo lang dakpon ang mga habal-habal drivers kung way helmet, nag-overloading o napakya sa pagpakita sa ilang rehistro. Matod sa LTFRB, ana-ana sa mga local government units ang pag-regulate sa habal-habal nga maglakip sa pag-regulate sa pliti niini. Pagtingay, ang LGU na din siya na nasa matingay siya na sa resolution o dinansa i-regulate nila inana para po sa pasahero inana. Pero na, sa LGU na siya. LGU na siya. Sa laing bahin, gipahibaw ni Elnar nga hangtod karon, wa pa sila nadawat nga update kabahin sa petisyon nga gisumiti ni Representative Manuel Iway alang sa pagpakunhod sa plitihan sa jeep ug taxi. Ang petisyon nagpamenos sa minimum nga plitihan sa mga jeep di pasahero ngadto sa 6 pesos, samtang himuon nga 30 pesos ang flag down rate sa taxi ug 2.50 ang matagpatak sa metro kada 300 meters. Gipasabot ni Elnar nga di madali-dali sa LTFRB Central Office ang paghukom sa petisyon tungod sa daghang konsiderasyon nga angay tun-an sama sa unstable oil prices. I-consider man ang fuel plus ang spare parts kung sa may mga kuan na i-kailangan nga technical working group ang central office nga mag-evaluate ana. So dapat balance na. Hangtod nga wa pay makabot nga desisyon, 7 pesos gihapon ang minimum PUJ fare sa Central Visayas, samtang 40 pesos ang flag down rate ug 350 ang matagpatak apan hatagan gihapon og 10 peso discount ang mga pasahero. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenia. Dunay bag-ong gitrain nga mga sakop sa Cebu City Traffic Office aron makatabang sa dagan sa trapiko sa panahon nga dunay mga VIPs sama sa mga delegado sa APEC ug sa mahitabong mga aksidente sa kadalanan. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Giisyuhan na og certification sa pangu sa Cebu City Transportation Office ang 30 ka mga personnel sa maong buhatan nga nitapos sa Motorcycle Riding Orientation Seminar Training pinaagi sa Highway Patrol Group. Lakip sa nipaubos mismo sa maong pagbansay-bansay si CCTO Operations Head Joy Tumulak nga gisugdan sa wa pa magsugod ang epic meetings. Gipasabot ni Attorney Ray Galon nga gihimo nila ang maong kalihukan aron makatabang ang enforcers sa paghawan sa kadalanan nga agian sa mga delegado nga nagsakay sa epic vans. Gituyo na to ni kay ang atong mga personnel muuban na sab sa convoy labi na ang pagpahibaw sa atong mga kauban nga gaman sa intersection nga coming na ang convoy. Mao na ni dapita ang head sa convoy, mao na dapita ang tail sa convoy, so ma-freeze daan ang mga sakyanan nga mo obstruct sa intersection nga magian sa convoy ceremonial route. Nalipay si Gialon kay nadugangan ang ilang personnel nga makamaneuver na og mga sakyanan sa higayon nga duna na sila'y bisita ug di na sila kinahanglan pang mo request sa Highway Patrol Group. Kagahapon nasuwayan ang 30 ka personnel dihang ilang giiskurtan ang mga van nga gisakyan sa mga delegado nga nag-city tour. Ang gigamit nga mga motor hinulman sa City Hall ug nag-request na ang CCTO ug motorsiklo aron maangay ang mga personnel. Maaprubahan to magpagawas ginayentas motor. Pero ang atong gigamit karon ang steady kanang atong karaan nga motor. Unsa man mga motor ang request katong mga dagko? Dili mga dagko ngay kay mahal kayo. kadong mga 125 nga mga ingon ana nga motor. Human unya sa epic meeting, magamit gihapon ang mga personnel sa pagresponde sa mga aksidente sa kadalanan. Kaya ba man ta dihas dan labi na mga 2 lanes nga mga dan kung naay magdumbol naay magbanggaay 3-5 minutes traffic na siya mo backflow dayon na labi na duol kay sa intersection. So atong motorized personnel especially atong radio equipment kinahanglanon kay nato nga inig report ana naman tay mga motorized nga garoving daan makaresponde sila unya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Laing grasya ang madawat sa Sugbo gumikan sa APEC. Kay gawas nga makapabus sa small and medium enterprise, dako ang posibilidad nga mububo-sab sa ilang puhunan ang mga negosyante dinhi sa Sugbo. Ilabi na kadtong anaa sa manufacturing industry. Nagsunod sa APEC meeting si Jinky Rosit.
Gipanglantawan na daan sa provincial government ang pagsud unya sa daghang mga investors dinhi sa Sugbo sa gayon nga magmalampuso ng APEC meetings nga gipahigayon dinhi. Si Cebu Governor Junjun Davide mipahibaw nga mangita na sila og mga economic zones agig pagpangandam sa dugang international investors nga buot mububo silang puhunan sa umaabot nga panahon. Naglaraw sab sila nga mas palambuon pa ang mga international ports ug ubang entry points karon dinhi sa Sugbo. Those wanting to invest here, they're looking for areas to where to do business. So we are looking at that, and the provincial government is through the PPDO. Giklaro ni Davide nga sa gayon nga daghan ng investors dinhi tataw nga makabenepisyo niini ang manufacturing industry tungod sa mga fashion accessories diin abunda ang Sugbo. Apan mas makabenepisyo ini ang food industry lakip na ang cacao industry. Ang Investment Promotions Office sa Lalawigan mo'y mutabang unya sa mga panginahanglanon sa mga investors mo nga auhag ni Davide sa mga delegates. To our visitors, to the APEC delegates, please feel at home. We will ensure that you would have a successful and a very memorable visit to Cebu. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rossi. Nasikop sa kapulisan sa Waterfront Police Station ang duha ka mga kauban ni atong tulisan nga magwig. Nasundan ang aksyon ni Leslie Caminado Vistil. Nagtingkagol sa karsel sa Waterfront Police kining duha ka mga notadong tulisan nga giung kauban ni Yuland Anthony alias Yungyung kadtong tulisan nga magwig. Ang mga dinakpan mao silang Rodel Almasin alias Bandol ug Welbin Amahan alias Milmil nga puros taga Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero. Nanulis kagahapon sa hapon ang duha sa usa ka ginganlan og Ronel Caraballo. Human makadawat og reklamo ang kapulisan, dali silang mipahigay og hot pursuit operation ug nasikop ang duha ug positibo silang giila sa biktima. Nakuha gikan sa duha ang 22 Magnum revolver ug cellphone nga ilang natulis. Ang ilang country dili sila mogamit pareto ni. Dili. Wala simple na sila. Dili marunong ba? Pareto si Yuyong marunong. Kanina may am kuan ipangita gawas tong usa nga kuan mo dakpe. Riti dia po pero nagpalamig man. Sumayon din na siya mo kuan. Balik. Gingong magsud gawas na sab ang duha sa prisuhan. Matud nila nga kay di sila makasud og trabaho, ang pagpanulis mo'y ilang nakitang tubag aron mahawas sa kalisod. Gusto mo din yung ma? Parehan ang gyapon yun pero dili mi pao magkuyo jud na niya yun. Kani mi kuyo na pirmi. Ang rason nga nung nanulis man ka ba? Para taon sa namo ang hindi na para drugs, para taon din mo. Kanang yung tulis-tulis sa blisid. Dili taon na tinuod eh. Alam lagi kay armas. Wala. Ha? Bago pa. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vistil. Pulis nang himakak sa reklamo nga pagpanglugos nga gisangat sa usa ka minor de edad. Ang batan-on mireklamo nga kalima gilugos sa suspect sukad Disyembre sa miaging tuig. Ang reklamo giaksyonan ni King Perez. Ang among gustong mahitabo niya nga iyahaning pagabayran nga makita namo ang hustisya sa iyahang gibuhat sa among anak. Magbayad pa sa danyo sa kaugmaon sa iyang gibuhat nga ris among anak. Wa na mo atubang sa mga tigbalita ang 17 anyos nga dalaga nga mireklamo nga kalima gilugos sa usa ka pulis. Ang dalaga mireklamo nga gilugos siya ni PO3 Alexander Huaton nga na-assign sa Administrative Section sa Police Regional Office 7. Ang duha gitahasan sa pagbantay sa balay sa iyaan sa biktima sa BF Subdivision sa Sugtongan, Lapu-Lapu City. Apan matud ni PO3 Huaton, tumo-tumo lang ang tanan. Human siya pasanginling nga mo'y nagsulsul sa iyaan sa biktima sa pagpaundang og eskwela sa biktima. Karon kay ako may gipasangilan kay ako kuno tigal-gal dito nga mao ni gisultihan po ko dito adi kita ka salig di sa atong amigo kay una yung ratagan ba? Una yung ratagan ng daot. Nganong mamungot na mi sa iyaha nga dili ka eskwela ang among anak nga mismo kami makapa-eskwela man mi sa among anak bisan og pobre mi naningkamot mi para maka-eskwela ang among anak. Kana bata insultihan ako na sa problema. Ako yung pumunta ko sa may problema mo at first murag mag-isitan pa siya. Until such time nga ni insulti sa nako student anay. Ang problema sa gilata sa sensyon. Dili siya kapasangil sa akong anak nga laki kay nagtrabaho ang akong anak nga laki anang tayma. 5 kasumbong sa pagpanglugos, gipasaka batok sa pulis at tubangan sa Lapu-Lapu Prosecutor's Office.
Ang abogado sa biktima nga si Attorney Juril Pantino nagkanayon nga dugay na pasaka ang reklamo tungod kay gihulga sa pulis ang biktima ug pamilya niini. Pero bisan og dugay, it's because ma-justify man nato ang gidugayon sa pag-file sa kaso considering nga minor ni ang na biktima, then police ang gipasanginlan. So ang kahadlok sa bata in town, imminent ang threat niya during that time, so nahadlok siya. Sumo nang dugay siya nakasumbong. Ilasab nga hangyo ng PRO7 na disarmahan og irelibo ang pulis tungod sa ilang reklamo. Apan mato di Chief Superintendent Tom Banyas, dili mahimong disarmahan ng pulis kung walay ebidensya nga gigamit kini sa pagpanghulga o gipasalig nga usa ka patas nga investigasyon ang ihatag sa biktima. Kung proven siya guilty, di kulong na siya. Pamilyado ang pulis nga dunay tulo ka anak o apektado sila sa reklamo. Ako na iba mo kung awa, di ginatinuod. So, let the people decide na lang. Aw, ang akong ikaminsahe ngadto niya nga iyang giabusaran ang among kaayo ngadto niya. Gani suma muadto siya sa amoa, amo siyang inatiman, sinag-uban og tubig para lang makaligo siya. Sa among pagkasuod nga amigo, wa mi magdahom nga inana ang iyang mabuhat. Traidor siya nga tao, bitin siya. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Kung daghang mga pulis ang na-deploy sa pag-secure sa APEC meetings, mas daghan nga pulis ang gikinahanglan unya sa International Eucharistic Congress sunod tuig. Ang mga kasayuran giaksyonan ni King Perez. Kagahapon gibisita sa mga sakop sa Archdiocese of Cebu ang International Media Center sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit. Ilang giobserbara ng operasyon sa Media Center nga mo'y nag-host sa mga tigbalita sa APEC Senior Officials Meeting diri sa Sugbo. Gikumpirmar ni Monsignor Joseph Tan nga ang RTVM sa Malacanang may ilang partner unya sa pag-broadcast ug ubang media-related nga mga concerns sa International Eucharistic Congress sa maabot nga Enero sunod tuig. Alang sa kapulisan, dili na dako og trabaho ang pag-andam sa security sa IEC. Bisan pa sa gibana-bana nga moabot og 15,000 ka mga delegado ang moanhi sa Sugbo. Alang kang Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas, ang APEC meetings usa ka maayong exercise kanila pagpatuman sa security. Anyway, I'll be going to see him within the near future. And definitely we're going to talk about that. Kapin 3,000 ka mga pulis ang gideploy sa pag-secure sa APEC meetings. Matod ni Banyas, mas daghan pa ang ilang gikinahanglan alang sa International Eucharistic Congress. Hilabi na nga maatul usab kini sa sinulog sunod tuig. Challenge sa security sector. And we love challenges, you know. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Hapsayra ug balinawon ang distribution sa financial assistance sa mga senior citizens kaganihang buntag. Diin tag 2,000 pesos ang ilang nadawat. Kini mao ang ika-7 mil sa kinatibuk-ang 12,000 pesos alang karong tuiga. Sa Barangay Tinago, gawas sa nagsakay og wheelchair nga ni claim ang uban gipasakay sa patrol sa barangay ug sa tricycle. Matod ni City Treasurer Diwa Cuevas nga sa 60,000 ka senior citizens sa Dakbayan, katunga niini ang mi-claim karong adlaw. Gitambagan ni Cuevas kadtong wa nakakuha nga mahimo silang moadto sa Plaza Sugbo karong Lunes. Samtang ugma ipaygayon sab ang distribution alang sa mga persons with disabilities nga tag 1,000 pesos. Wa mabalaka si Cebu Governor Junjun Davide sa paid advertisement nga migawas karon sa moatbang kaniya sunod eleksyon nga si Winston Garcia. Kabahin sa barato nga tambal nga iyang ipatuman sa higayon nga kini ang mudaog sa eleksyon. Gipahibaw ni Davide nga wa siya maapektuhi sa maong komersyal. Gani iyang giklaro nga hangtod karon nagpabilin sa ubos nga presyo ang tanang mga tambal nga naa sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Diin sila dunay memorandum of agreement tali sa Kapitolyo. Si Davide miingon sayo pa alang kaniya ang mupagawas og komersyal bahin sa iyang laraw pagpapili ug usab sa samang posisyon.
na pag-improve sa itong hospitals. As far as free medicines, we give free medicines magyod. But some of these, of course, paliton yun katong those who can afford, no? Hindi man po malibre tanan because somehow the hospital has to earn. Way nakitang problema si Governor Junjun Davide nga mudawat og suporta gikan sa bisan unsang partido alang sa kadaugan sa Partidong Liberal ilabi na sa standard bearer nilang si DILG Secretary Mar Rojas. Mato ni Davide, okay ra niya kun mutapon sa LP ang bisan unsang partido sama sa alayon basta dunay samang katuyuan kanila nga mao ang pagkabot og daghang boto alang kang Rojas dinhi sa Sugbo. Mitumaw kinihuman mimugna og kalibog kun kinsa sa mga kandidato ang tinuod nga sakop sa Liberal Party. Si Rojas gikatakda mobalik dinhi sa Sugbo aron purisolbahon ang kasamtangang problema sa LP ug alayon. Yun, akong katuyuan mismo yun for Secretary Rojas to win here in Cebu, not just win big here in Cebu. O natong so we welcome any support for him. Sekandari na ni ako, tingali mo ang importante yung si Secretary Rojas because Miluwat sa iyang katungdanan isip Executive Assistant si kaning Konsehal Joey De Luz sa Cebu City Hall kini human nakahukom nga magpapili og usab sa piniliay ubos sa Team Rama. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Sugod ni adtong September 1 hangtod 30. Nagsugod ang leave of absence ni Joey Dalos ug sunod buwan mo epekto ang iyang resignation. Gipasabot ni Dalos nga human gipahibaw ni Mayor Michael Rama nga usa siya sa line-up sa Team Rama sa eleksyon sunod tuig. Nakahukom siya nga mo resign. Para lang pagwagtang sa mga pagduda nga we will be using the resources of the city government for our own personal interest. Iyang gipahibaw ni ini ang mayor og gidawat rasab sa naolohi ang iyang aksyon. Wa na kinahanglan nga dunay ipuli kaniya kay naaman siya gi-assign sa mga special projects. I was tasked by the mayor sa CCMC. I think nahuman na bid na, nagsugod na construction. So, very happy. SRP, I was tasked also to process the dakuan, the bidding and everything. So, ako na nang natuman. So, nabayad na. Ang usa na lang tingali, ang katong barangay financial assistance, no? Gipasabot sab ni Dalos nga nalangay ang pag-release sa financial assistance sa kabarangayan. Kay dunay nalangay nga liquidation, usa pa sila makakuha og kwarta. Estrikto na kuno kaayo ang Commission on Audit. Actually, kani akong office will handle them, kaning atong financial assistance and sa workers. Kay this will be an extension office of the city administrator. Gitambagan karon ni Dalos si kanhi Konsehal Edo Rama kinsa mao'y kasamtangang Executive Assistant for Barangay Affairs nga mo resign na sab. Ilakip sab sa line-up sa Team Rama si Edo sa eleksyon sunod tuig. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Mga bagyo ug huwaw, Attorney Georgia, no? Muna daghang kirong mga sakit-sakit nga anaa karon. Yes, because they said kay El Nino so murag init sad lain ang init karon. Yes. Murag makahilanat. There's another issue I wanted to talk about, Glenn, that habal-habal, because LTFRB said that they can't issue franchise. So I'm wondering if they can't issue franchise, why are they allowed in the streets? Is the local government unit the one giving it? I mean, you know. Mao man kuno mo'y gitahasan nga pag-regulate, no? Dapat mo stop sa pagbiyahe sa mga habal. Yes, because if they don't have the franchise, who will be responsible if there are accidents? Hasta gani ning mga tricycle, ang LGU sad mo mo regulate. I hope they look into that. Kay daghan na ba pong aksidente may tabo tungod ana, Glenn? Kanang panginahanglan sa Attorney Georgia o kaning I know, I understand that there's a need for a habol. Yes. But maybe there should be a law also. There should be a law authorizing not allowed ang habal-habal. I'm just saying. Daghag mga gray areas nga ngay pang tanawon, no? Pero anyway, ato lang is likayan nato ang mga disgrasya. Unya kanunay gining pagtanawon sad sa ato ang mga kadagkuan. Ug unsay maayo para sa kinatibukan, no? Mga consultations needs to be done. Because it's everywhere habal-habal. Yes. So it's something that's important also. Nakasakay na kagabal-habal. Yes. Yeah. Lingaw! Og paspas ka mabot sa imong padungan. Mao kadto ang tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon! Wala.